Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Tanang butang mahimo mo, kung
Maayong buntag sa tanan nakong mga kaigsuunan o kay galaan nga nagapaminaw ni ini nga tingog, kini ang inyong higala og igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valuwald. Mapasalamaton kita sa kanunay sa atong buhi nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug mapasalamaton ako diha kaninyong tanan nga nagapatalinghog karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo na sayod sa tanang tinguha sa inyong mga kinabuhi. Ug sumala sa nahisulat sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nga nagaingon si Ginoong Hesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Amen. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 ngadto sa 30. Matthew chapter 12 verses 22 to 30. Espirituhanong kaayuhan. Unsa nga parte sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan ka og kaayuhan? Unsa nga parte sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan ka og kagawasan o kasulbaran? Sa atong kapanahonan karon, medically speaking, nakasabot kita kung unsay epekto sa kagaw kung kini makatakboy sa atong lawas. Ug nasaydo sab kita nga adunay daghang hinungdan nga makapadaot sa atong pangutok o panghuna-huna sama sa pag-inom sa dili insakto nga tambal, sama sa addiction sa droga ug sama sa sobra-sobra nga pag-inom sa makahubog nga ilimnon o alak ug sama usab sa pagkaon sa mga panos ug hugaw nga mga pagkaon o tubig ug sama usab sa sobra-sobra sa pagkasubo ug kabalaka ug uban pa. Ug ato usab nga hinumduman nga kining tanan nga atong gihisgutan dinhi karon wala kini mahibaloi sa kaniadto sa una nga kapanahunan, ilabi na sa panahon sa Biblia ug bisan sa karaan o sa atong mga katigulangan sa una. Ang nahibalaan sa karaan nga panahon nga ug kung adunay masakit sa panghuna-huna ug mabuang kana siya nga tao giyawa-yawaan na kana siya o nasapian og engkanto o jatot. Ug ang pagsabot pod sa uban nga kana nga tao nga buang gisilutan na siya sa Ginoo tungod sa iyang mga sala. Alang sa atong kasayuran ug pagpanabot atong hinumduman nga kining atong teksto karon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 ngadto 30 kinahanglan nga dili nato kini ipahiuyon sa moderno o sa pagkakaron nga pananaw o pagsabot nato mahitungod sa kung unsay epekto sa kagaw o addiction sa droga o tambal ngadto sa atong pangisip. Tungod kay kinsa man kanato ang nagduha-duha nga naadjud ang yawa nga pwede nga mosamo kanato. Posible jud kaayo nga ang yawa o demonyo makasulod og mudaot sa usa ka kinabuhi sa tao. Ang pwersa o gahom sa yawa buhi nga dako ug nagalihok kini sa kinabuhi sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Ang yawa nagalihok sa kinabuhi sa mga tao nga nagasalikway ug nagabiay-biay sa pulong sa Ginoo ug bisan ngadto sa mga Kristohanon nga nagpabadlong ug masupilon sa sugo sa Ginoo. Dili tanan hinluon og smart tan-awon Diosnon. Dili pud tanan hugawon og hilumon yawanon. Dili pud tanan nga nagasugid nga Kristohanon tinuod nga Kristohanon. So kung makakita mo og usa ka nagasugid nga Kristohanon apan giyawa-yawaan nan dili na siya tinuod nga Kristohanon, sa baba lamang. Kay ang tinuod nga nagasugid nga siya Kristohanon, buot pasabot nga si Kristo nagahari og nagalingkod sa trono sa iyang kasing-kasing ug ang yawa walay luna nga kalugaran aron nga mosamo kaniya.
Dinhi sa atong pagatunan karon sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 ngadto sa 30, dihayo sa kahigayon diha sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus ug sa iyang pangayo sa mga adunay sakit ug pagbuhat usab sa nagklase-klaseng milagro ug niining higayuna adunay pipila ka mga tawo nga nagdala ngadto sa atubangan ni Ginoong Hesus ug usa ka hingyawaan nga buta ug amang. Ang mga tawo nagtuo nga kining buta ug amang nasapian ni siya og demonyo tungod kay sa panahon lagi ni Ginoong Hesus kumon ang tinuohan nga ug kung ang usa ka tawo adunay balatian kini nga tawo gisapian na sa daotang espiritu nga mao ang yawa. Ug alang usab sa gamay nato nga kasayuran nga sa ubang nasod ilabi na sa mga dato ug moderno nga mga nasod nga ang ilang naandan nga pagsabot nga kasagaran kuno sa mga adunay sakit sa panghuna-huna o buang sama sa gihisgutan dinhi sa Biblia sa atong teksto nga usa lamang kuno kini ka depikto sa panglawas sama sa uban nga natawo sila nga kulang sa buot o mongoloid o tawagon nato nga bipolar o epileptic. Pwede pod kana og possible pod na nga pagsabot tungod kay aduna man usab uban nga natawo sila nga adunay depekto sukad pagkahimugso o pagkabata. Ug sa pagkakaron pod adunay mga pangungkat o research nga kining COVID-19 virus adunay negatibo nga epekto kuno nga makapaliso sa panghuna-huna sa tao. Apan dinhi sa atong teksto karon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 ngadto sa 30, kinahanglan nga dili kita mawani sa sugilanon mismo nga nahisulat dinhi nga kining masakiton nga gidala sa tubangan ni Ginoong Hesus usa jud ka buta ug amang nga giyawaan sumala dinhi sa gisaysay sa libro ni Mateo kapitulo 12. Ug atong basahon kining bersikulo 22 nagaingon dinhi, unya gidala kaniya ang usa ka hingyawaan buta ug amang ug iyang giayo siya sa pagkaagi nga ang buta ug amang nakasulti ug nakakita. Ug kung unsa man gani ang nakapabuta ug nakapaamang niining tawhana, ang balaang kasulatan nagsulti nga giayo siya ni Ginoong Hesus. Wala gisaysay din sa balaang kasulatan kung giunsa jud pag-ayo ni Ginoong Hesus ang giyawa-yawaan nga buta og amang. Apan pinaagi lang sa usa ka hikap sa adunay sakit. Ego na kana nga pamaagi ni Ginoong Hesus. Ug sa bersikulo 23 nagaingon dinhi, ug ang tanang mga tao nang hibulong ug na nag-ingon, mao ba kaha kini ang anak ni David? O mao ba kini ang anak o kini ang Mesiyas? Mao na ba kini ang Mesiyas? Ang tanang mga tao nga nakakita sa pag-ayo ni Ginoong Hesus sa usa ka buta ug amang nga giyawa-yawaan, nang hibulong silang tanan. But pasabot nga kadto pa sila nakakita sukad masukad ug milagro nga sama ni adto nga mao ang pag-ayo sa giyawa-yawaan. Ang mga tao nang hibulong apan si Ginoong Hesus wala nag-apas sa ilang mga pagdayeg. Gipamuhat lamang ni Ginoong Hesus kung unsay gisugo ngadto kaniya gikan sa Amahan sa langit. Ug human niana nga higayuna midaghan ang nagsunod-sunod ni Ginoong Hesus o kung asa siya paingon og nga ang mga Parisiyo nangasina og gipangitaan na usab nila usayop si Ginoong Hesus nga kuno gahom kuno sa yawa ang gigamit ni Ginoong Hesus sa pag-ayo sa buta og ang mga giyawa-yawaan. Ang bersikulo 24 nag-ingon, apan ang mga Parisiyo sa pagkadungog nila na nag-ingon, kini dili makahingilin sa mga yawa kun dili patungod kang Beelzebub, ang prinsipi sa mga yawa.
Kini nga higayon, ikaduha na kini nga higayon na nga giakusahan sa mga Pariseo si Ginoong Hesus nga ang gigamit lagi kuno ni Ginoong Hesus nga gahom sa pagpang-ayo mao kuno ang gahom sa yawa. Ang unang pag-akusa nila ato kanang makita dito sa Mateo Kapitulo 9 versikulo 34, pero dili na nato basahon. Pwede na ninyo tan-awon unya. Ug sa diha nga nabatian ni Ginoong Hesus ang mga akusasyon sa mga Pariseo bato kaniya, si Ginoong Hesus nangutana ngadto kanila nga pwede ba di ay si Satanas nga muhingilin pod kang Satanas o sa mga demonyo? Apan ang mga Pariseo wala makatubag sa pangutana ni Ginoong Hesus. Wala sila'y ikatubag. Tungod kay ang ilang motibo mao lamang ang pagpangita og sayop sa mga gipanudlo ni Ginoong Hesus ug nga nasina usab sila sa mga milagro nga nabuhat ni Ginoong Hesus. Kay lagi, pwede ba di ay si Satanas nga makahingilin kang Satanas? O nga din sa versikulo 28 ngadto sa 29, gipasabot ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan nga naminaw kaniya nga adunay duha kaging harian nga namugna og naglihok sa ilang taliwala. Ug kini mao ang gingharian sa Dios ug ang gingharian ni Satanas. Ug ang mga Pariseo ug mga pari nga ning supak kang Ginoong Hesus, sila ang nahisakop sa gingharian ni Satanas. Ug gipasabot ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan ug sa mga Pariseo nga ang iyang pagpanudlo ug pagpang-ayo sa mga masakiton ug sa pagbuhat og mga milagro, wala kini niya buhata pinaagi sa gahom sa yawa. Hinunua ang balaang espiritu sa Dios maoy namuhat og naghatag kaniya og gahom. Ang pag-ayo ug pagbuntog kang Satanas gikan sa kinabuhi sa buta ug ang mga giyawa-yawaan mao ang ebidensya sa gahom sa espiritu sa Dios nga balaan nga nag-uban ug nga diha kang Ginoong Hesus. Kay lagi si Satanas dili makahingilin kang Satanas. Dakong insulto kana ni Satanas kung siya mismo maoy mohingilin pod sa mga demonyo o Satanas. Ug tungod niini nga milagro, ang gahom sa yawa napukan ug ang gingharian sa Dios nagmadaugon. Mga igsoon ko higala, kinahanglan ato usab masayran nga ang gingharian sa Dios dili kini physical nga lugar nga atong makita sa atong mga mata ug wala kini nahibutang sulod sa usa ka dapit o building o simbahan. Ang gingharian sa Dios mao ang iyang paghari sa tag-sa kanato sulod sa atong mga kinabuhi ug kasing-kasing sa dihang ato siya nga girespeto ug gibalaan sulod sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna. Pinagi kang Ginoong Hesus, iyang gidalangan hiduol kanato ang gingharian sa Dios Amahan sa langit. So wala nay lain pang makatabang kanato, si Ginoong Hesus lamang. Ug kung sundo nato ang pamaagi ug ang mga pulong ni Ginoong Hesus, kita usab makahimo sa mga milagro sama sa pag-ayo sa buta ug ang mga giyawa-yawaan. Ug kita usab mismo makasinati kita sa kaayuhan sa tanang parte sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pagtuo ug relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios nga gamhanan ug maluluyon, pinaagi sa pagampo ug pagpangamuyo. Ang balatian gikan kana ni Satanas. Ang problema ug kalisod gikan kana ni Satanas. Ang addiction sa tanang matang gikan kana ni Satanas. Ang kabuang gikan kana ni Satanas ug ang kalisang gikan kana ni Satanas. Sumala sa gisulti ni Ginoong Hesus nga si Satanas lagi dili makahingilin kang Satanas. Ang mga daotan ug masupilon sa sugo sa Dios dili makahingilin sa mga yawa o demonyo tungod kay parehas silang mga alagad ni Satanas o Beelzebub. Ang Ginoo kalinaw og pagpakigdait. Sumala sa iyang gisulti dito sa Juan Kapitulo 14 versikulo 27 nga nagaingon si Ginoong Hesus, "Ako
nagabilin kaninyo sa pakigdait, ug ang akong pakigdait gihatag ko kaninyo, dili sama sa paghatag sa kalibutan ang akong paghatag kaninyo. Dili malisang ang inyong kasing-kasing, ug dili usab mahadlok. Ug ang bersikulo 30, dinhi sa Mateo Kapitulo 12, dinhi nagaawhag si Ginoong Hesus nga kinsa kadto sila nga wala muuyon sa iyang gipamuhat, kadto sila mga alagad ni Satanas nga mao si Beelzebub, ang prinsipe sa mga yawa. O kinsa kadto nga nagpatibulaag sa mga katawhan, sila mga alagad ni Satanas, tungod kay siya, si Ginoong Hesus mismo, sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 11 ngadto 18, siya ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ug ang mga karnero mao kadtong mga nagpatalinghog, ug nagsunod, ug nagatuo, ug nagatuman sa iyang mga pulong. Unsa nga parte sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan ka og kaayuhan? Unsa nga parte sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan ka og kagawasan o kasulbaran? Mga igsoon ko og higala, sama sa una natong gibasa ganina sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 22 nga nagaingon, atong basahon og utro, unya gidala kaniya ang usa ka hingyawaan, buta og amang, ug iyang giayo siya sa pagkaagi nga ang buta og amang nakasulti og nakakita. Mga igsoon kong higala, ug kung aduna ikaw tinguha alang sa kaayuhan gikan sa balatian, o kung aduna ikaw tinguha alang sa kagawasan gikan sa pagpakasala, o kagawasan gikan sa gapo sa adiksyon, sa bisan unsa nga adiksyon kana, o tinguha sa kalinaw gikan sa kalisang, mga igsoon kong higala, duol kang Ginoong Hesus. Kang Ginoong Hesus lamang. Wala nay lain pangalan o tao nga atong tawagon. Sampita ang iyang ngalan. Ayaw na pagsangpit pa og lain nga ngalan o tao nga mga patay na. Ang ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo. Kay sumala din sa bersikulo 22 sa atong gibasa, wala may lain nga giduulan sa mga tao alang sa kaayuhan sa buta ug amang nga giyawa-yawaan. Si Ginoong Hesus raman, walay lain. Kitang tanan, napalibutan kita sa gahom sa yawa, sa gawas man na o sa sulod sa atong panimalay. Napalibutan kita sa kasakit ug sa mga pag-antos. Apan, ang Ginoo nagasaad sa iyang mga anak ug ngadto sa mga nagatuman sa iyang mga sugo nga dili niya kita pasagdan. Ang Diyos kalinaw, ang Diyos gugma, ang Diyos maluluyon, ug siya nagatagad sa imo ug sa akong mga gikinahanglan. Ato lang siyang tawagon, muduol kita kaniya, ug siya lamang, wala nay lain pa. Dalaygon ang ngalan sa atong buhay nga Diyos. Mga igsoon ko higala, duyogi ko diha sa mga pag-ampo ug laomi ang imong kaayuhan ug ang imong kagawasan, pinagi sa imong pagtuo ug sa ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Langit nung Amahan, sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo, pasayloa kami sa tanan namong mga kalapasan, ug hugasi kami sa imong hamiling dugo nga giula nimo dito sa cross sa Kalbaryo. Himua ang among mga kinabuhi ug hunahuna nga putli ug takos sa imong atubangan, ug maghari ka sa among mga kasing-kasing. Ginoong Hesus, akong gihangyo ang gamhanan nimong mga hikap ngadto sa mga kaigsuonan ug kaigalaan nga nagtinguha sa kagawasan gikan sa tanang gapos sa gahom sa yawa. In the mighty name of Jesus Christ, be set free. In the mighty name of Jesus Christ, be healed. Salamat Ginoong Hesus sa imong tabang. Salamat sa kaayuhan ug salamat sa kagawasan. Dalaygon ug simbahon namo ang imong ngalan. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen.
So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kay Just turn your eyes upon Jesus. Look full in